Sa ngalan sa mahadog sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya hatong Ginoo sa Kristo, ang gugma sa Dios, o ang paghiusa sa Espiritu Santo, manapay Dios. Manausab, kanimo. Mga igsuan niya kita kung nagkatigom nitong pagdaig sa Dios sa hilom at ihalat nito kaniya itong mga personal nga mga pangamuyo. Uban sa intensyon sa itong Santo Papa sa misyon simbahan, alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan o sa mga nasod sa Middle East. Sa gasa sa mayong panglawas kinahanglan sa matag usa, ug alang usab kay sa kayuhan sa mga masakiton. Ug aron mahimo kitang takos sa pagsalmo ting santos nga misa, nulusulan to karon ang mga kasalanan to nabuhat ug mga kita sa pasaylo sa Ginoo. Nakumpisal ako sa Dios nga maagahang matanan o kay niyo mga igsoon nga nakalapas akong dako iyamot tunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhat. Kay akong sala, akong akong sala. Busa nagamuyo akong Santa Maria ko na ulay. Sa tanang mga anghel o mga santo, ug kay niyo mga igsoon, aray ko iyampo sa Ginoo nga hatod. Kaluy aron na kita sa Dios nga mga gaho matanan, ug pasayloon sa itong mga sala, pero ta kita niya ganto sa kinabuhing ngayon. Amen. Magampo kita. Sa paghandom namo sa mga misteryo nga nakahatag sa tao sa kalauman sa pagkabanhaw, pinaagi sa pagbag-o sa dungog sa iyang sinugdanan, nangamuyo kami Ginoo sa imong kaayo, nga ang amo ang gihandom diha sa pagtuo, amo makabot diha sa kanunay nga paghigugma. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoo sa Kristo imong anak, nga buhi ug hari, uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya ang Pangulong Pari ug ang tanan niyang mga kauban nga mga sakop sa pundok sa mga Saduseyo na sinapag-ayo sa mga apostoles. Busa, mihukom sila sa pagsumpo kanila. Ilang gidakop ang mga apostoles ug gibalhog sa karsel. Apan niadtong gabi una, usa ka anghel sa Ginoo niabli sa maganghaan sa karsel ug gipagula ang mga apostoles. Ug giingnan, pangadto kamo sa templo ug sultihi ang mga tawo mahitungod niining bag-ong kinabuhi. Gituman kini sa mga apostoles ug sa pagkakadlawon misulod sila sa templo ug nanudlo. Gipatawag sa Pangulong Pari ug sa iyang mga kauban ang tanang mga kadagkuan sa mga Hudeyo aron manampong sa tigom sa labawng hukmanan. Unya ilang gipakuha ang mga apostoles gikan sa karsel aron paatubangon kanila. Apan sa pag-adto sa mga pulis, wala na dito sa karsel ang mga apostoles. Busa na malik sila ngadto sa labang hukmanan ug mitaho. Sa pag-abot namo sa karsel, among nakita nga maayo kining pagkasira ug ang tanang gwardya nagbantay
diha sa mga ganghaan, apan sa among pag-abli sa ganghaan, wala na dito'y binilanggo. Sa pagkadungog ni ini sa kapitan sa mga gwardya sa templo, ingon man sa kadaguan sa mga pari, nangalibog sila kung unsa ang nahitabo sa mga apostoles. Unya, may tao nga misulod ug miingon kanila, ang mga tao nga inyong gibilanggo atua sa templo nanudlo sa mga tao. Busa, miadto sa templo ang kapitan sa mga gwardya uban sa iyang mga sakop ug gidakop nila ang mga apostoles. Wala sila mogamit og kusog kay nahadlok man sila nga batuon sa mga tao. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Namati ang Ginoo sa pangalia sa kabus. Namati ang Ginoo sa pangalia sa kabus. Daygon ko ang Ginoo sa tanang mga panahon. Ang iyang pagdayig maania kanunay sa akong baba. Pahimaya ang akong kalag diha sa Ginoo. Ang mapabsanod mamati kanako ug malipay. Namati ang Ginoo sa pangalia sa kabus. Himayaa ang Ginoo uban kanako. Magambahan kita aron pagbayaw sa iyang ngalan. Ipangita ko ang Ginoo o gitubag ako niya. O giluwas ako niya sa tanan kong gikahadlukan. Namati ang Ginoo sa pangalia sa kabus. Paglaom kamo kaniya aron mo sanag kamo sa kasadya. Ug ang inyong mga nawong dili man limpagong sa kaulaw. Sa pagsambit sa nasakit na tawo, namati ang Ginoo. O giluwas siya sa tanan niyang mga kagulanan. Namati ang Ginoo sa pangalia sa kabus. Ang mga anghel sa Ginoo nagalibot kanila, nga mahadlokon kaniya. Og nagalimpang kawas kanila, tagamtamaw tanawa, unsa ka maayo ang Ginoo. Bulahan ang tawo nga nagandangop kaniya. Namati ang Ginoo Sa pangalia sa kabus. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo nakakamong naluwasan, dalay kong siya.
Ang Ginoo manakay niyo. Manausap kanimo. Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus maingon kang Nicodemo, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay, kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot, kundili aron pagluwas niini. Ang tanan nga motuo sa anak dili silutan, apan kadtong dili motuo kaniya gisilutan na, kay wala man siya motuo sa bugtong anak sa Dios. O kini mao ang silot, ang kahayag mianhi sa kalibutan, apan gipalabi sa mga tao ang kagitgit kay sa kahayag, kay dautan man ang ilang binuhatan. Ug ang tanan nga nagbuhat og dautan, dili gusto sa kahayag, ug dili muduol niini, kay dili siya buot nga mabutyag ang iyang daotang binuhatan. Apan ang magbuhat sumala sa kamatuoran, muduol sa kahayag, aron makita nga nagpatinumanon siya sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga igsoon sa mga trahedya o mga kalamidad nga mikalas o mga kinabuhi ug naguba sa daghan nga mga properties, magprovoke sa daghang mga tao sa pagpangutana sa kaayo sa Ginoo. Unsaon man niini nga siya maayo nagtugot nining maong mga katastrofe. Pero unsa may gisulti sa ato ang pagtuo nga ang Ginoo nahigugma sa kalibutan, iya pagayon gipadala ang iyang bugtong anak. Ang daotan tinuod nga anaa, ang daghan nga mga casualties nagpakita nga ang kinayahan ni kooperar uban sa gahom sa kamatayon. Pero kini nga gahom gibuak na. Ang lawas sa ato ang Ginoong Kristo physical nga naguba tungod sa daotang mga desisyon o sa kapintas sa mga tao. Sa panahon nga ang nabanhawng Ginoo nagpakita sa mga apostoles sa lawak nga nahimutang sa itaas, ang iyang bag-ong kinabuhi sa himaya nagpunting o bag-o nga direksyon. Ug nagbaha uban sa paglantaw kung asa kita padulong. Pinaagi sa itong kinabuhi sa simbahan, kita padulong sa pagbag-o sa tanang mga butang diha ni Kristo. Nga diin, wala na ang kamatayon o pahira na ang mga luha. Ang pisikal nga kadautan sa natural nga mga katalagman o mga moral nga kadautan sa sala, mahimong musulay sa paghagit sa atong pagtuo. Apan sila ang katapusang pagginhawa sa napildi nga kaaway. Dasigo nato, kita padulong sa kahayag, diin si Kristo mao ang hari o Ginoo sa tanan. Ug ning Santos nga misa magampo kita sa Ginoo, Ginoo nagandoy ako nga magpuyo diha sa kahayag. Kuhaa gikan sa akong kalag ang tanang kagitgit sa sala ug kawalay pagtuo. Ako nahibalo nga ikaw gugma ug kaluoy ug ikaw magiya kanako padulong sa kahayag nga dili matapos. Amen. May dugpalihog para sa katalibuan mong pangapo. Masaligon kitang mupadangat sa atong mga pangampo ngadto sa Dios Amahan nga silabihan na higugma ka nato. Moingon kita, sa ngalan ni Jesus, panalangini kami, Ginoo. Sa ngalan ni Jesus, panalangini kami, Ginoo. Nga ang simbahan sa kanunay magpuyo nga buhing timailhan sa Diyos nung gugma ug kaluoy sa mga panahon sa kangit-ngit ug sa kawalay paglaom. Magampo kita.
Sa ngalan ni Jesus, panalangin kami, Ginoo. Nga magkinabuhi kita sa ingon nga paagi, diin ang gugma sa Dios, mudanag diha sa tanan natong mga binuhatan. Magampo kita. Sa Ngalan ni Jesus, panalangin kami, Ginoo. Nga ang gugma sa Dios magdalag kalinaw dinhi sa atong mga kasing-kasing ug panag-uyon sa atong pagpuyo. Magampo kita. Sa ngalan Sa ngalan ni Jesus, panalangin kami, Ginoo. Nga pinaagi sa pag-atiman nga gipakita sa ilang kabanay ug kahigalaan ang mga masakiton ug sila nga nanag-antos makaamugo nga sila usab gihigugma sa Dios. Magampo kita. sa Sa ngalan ngalan ni Jesus, panalangin kami, Ginoo. Nga imuon lang isipon nga takus ug mapusalanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Sa ngalan ni Jesus, panalangin kami, Ginoo. Nga ang among mga nangamatay mahal sa kinabuhi, silang tanan muambit na sa himaya sa kabanhawan. Magampo kita. sa Sa ngalan ni Jesus, panalangin kami. Ginoo. Sa hilom at ihalagad to sa Dios, ang atong mga personal nga mapangabuyo. Langit no namong amahan, sudunga nga mahigugmaon, ang tanan nimong mga anak, aron magpabilin kaming luwas sa imong pagiya, kanamo, dinhi sa among pagpanaw ni ining kinabuhia. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Langit na umahan, ang ikasa, hanggang Kristo pinamuli, ang lilingayan, hindi mo mga binuhan, bayan sa kasay panang, dawan Mag-igsoon pagampo kamarong ako yung sakripisyo, dawato sa Diyos kamahan nga maagahom matanan. Dawato nun ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o pahimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Diyos nga pinaagi sa pagbinayluay ng sakripisyo, nagpaambit ka namo sa usaw halangdon nga pagka-Diyos itugot na ngamuyo kami, nga sama nga nakaila kami sa imong kamaturan, magpuyo unta kami sa kinabuhi, nga sibo sa maong kamaturan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaatay, Manaw sa kanimo, ibayaw ang inyong makasing-kasing. amon ang gipayaw ngadto sa Ginoo, Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. angay ug mataro. Santos nga mahal Diyos katunhay magahong matanan,
angay o matarong gayon, nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayon ining may mayaong panahon sa pagkabanhaw, kano sa si Kristo, gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Pinaagi kaniya ang mga anak sa kahayag, na himugso nganha sa kinabuhing dayon. Ug alang sa iyang katawhan, nablihan pag-usab ang mga gagaan sa langit. Ang among gud nga kamatayon, natubos man sa iyang kamatayon. Ang among nga kinabuhi na banhaw, pinaagi siyang pagkabanhaw. Tungod niini uban sa makalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa walay punog nga pag-ingon. Santos nga Ginoo, Diyos sa puno ang langit o Diyos at sa imong himaya. Hosana, Hosana sa Sabi ko, ikaw, Ginoo, ang tuburan ng kasantos, ipanalangin mong Espiritu, aron pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kinialang ka namo, galawat ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siya ho galingon, mikuha siya og paan, may pasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ngadto siya mga tinud-an ug miingon. Dawata kay ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas, kay tugyan alag kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usap. Mihatag ni ngadto siya mga tinud-an ug miingon. Dawata kini og Panginoong ka mga tanan gikan ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwat sa kalibutan na nagtubos ka na amo, pinaagi sa imong krus o pagkabanhaw luwat sa kami. Aron paghandom sa kamatay ug pagkabanhaw nito Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo. Tungod kay imo kami giisip nga yan, nga moatuba ug walagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa niya sa Espiritu Santo. Hinumduming Ginoo imong simbahan tibok kalibutan. Himuang mahingpit kami niya sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nagamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, o ang tanang nagamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himuang kami agayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ginagaulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas na katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga mayaon, pinaagi ni Kristo imong anak.
Pinaagi kaniya, uban kaniya, o biha kaniya, gihatag na kanimo mga gahong gamahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanagdungog ng himaya, hagtod sa kahagturan. Amen, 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 amen. Pero mga bukit samahan, ito gamit ng mga pulong itulog kanato na itong maunong. Amahan mo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matagadlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, ug pasaynua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinuno aluwasa kami sa daotan. Okay kami kanimo Ginoo, ngay mo kami luwason sa nagdautan, at tagi kami sa kalinaw ning panahon. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahaligay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumot, sa pagbalik ni Kristo among maunong. Kay imo manangharian, ang nakukuhan himaya, wangud sa kahangturan. Ginoong Kristo gigon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibili ko kainyo, na ako kalinaw ihatag ko kainyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, at tagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaakay, Manaw sa kinimo. ipakita ta ang pag-inigsoon. Pero sa Diyos na nagawa ka sa sarang sa Kini mo ito mahigugmaong Diyos ang kordero sa Diyos, na nagawagtang sa masalan sa kalibutan,
Bula na gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga makalawat kini. Panipamulong lang. Apan ipamulong lamang mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Ginoo patalinghogi nga mapo ang uron ang imong katawhan ug himuang nga silang imong gibuhong sa mga misteryo nga langitnon makalabang gikan sa karaan ngadto sa bag-ong kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kainyo. Manasab. Og palangin ang takamo sa tumihugmao nga Dios, ang Amahan o ang Anak o ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng Santos nga misa, lakat ka mong isang iyo ang magkalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.